pag-amping. So balik sa guys kay importante. Amping na ka. Ngaji jud pag-amping. Hey guys, good morning. Kainit lang dia. Say ako kud sa lubi. Puno mig munggos og kuan utan nga kubasa og balatong batong. Guys, maling buntag na tong kanin guys. Ha? Okay guys, nalapunta dari sa atong kusina. Salamat kaadto sa Ginoo nga di matapatas kabuntagan bitaw. Salamat kaadto sa tanan. Kuan ni siya guys kanang munggos nga gigisa na sa gamay nga karning baboy. Siya hani sangi tunuan. Okay, kuan man ron bernis mo ni ganahan nila ni kanang bahog-bahog nila sa kanon sa mga bata ba. Malami ka dun siya guys. Ngani hang giluto guys kanang tinunuan nga kalabasa o kuan. Kalabasa o balatong, batong sa buhon, balatong sa Cebu. So na guys, mag-display na punta ron. Humot kay ang black pepper, white pepper. Yung luto guys is last pansit. Guys, last na itong luto guys na. Pansit. Bam-i ni siya guys, bam-i. Tawag na si Pedro. Talaok na si Pedro. Salamat kaadto sa Ginoo guys nga tagaan pa kog kusog nga para maka pag display pa ko dali karon no adlaw nga Friday. Salamat kaadto na. Kung atong bula-bula guys kanang daghan man ni pero na namin nagpa-reserve og napo kabuok og lumpia pud 15 kabuok. So gamay na lang atong na display. Diya natay kalabasa nga labo kay na siya, lami kay na siya kanang
siya gigataan. So lami kay doon asta guys. Natay munggos guys nga gigataan pud kay bernis man lagi ron. So mao na guys kanang mingaw pa dana na basta pa kamuk bata na dito to ayo ha di kutsi ang mga estudyante na guys nag-plug ceremony lagi sa Bernis. Oh, Bernis Lunes Manila. Kurot na katuhang sudan. Gamay ako ibahog sa kanon. Ito. Ibahog sa kanon ng gamay. Vlog mo siya. Binignit, oy. Grabe. Inagka kuwalra do bimbirwan o binignit ko. Guys, kanang na. Dala kay ko ano. Bernis man ron. So wala na guys, na mapay-pag-plug nila na. Mag-plug ra sila diri og kuan kanang Lunes o Bernis. Diya ako ra may magbalik-balik na ni guys kay wala ako ray kasi kay ron kay ni lakaw sinikulog sayo. Kasi mga lakaw ng mga kuan. Sus na yung mga bihanan dari guys. Dised kaadyo. Taas ako libuton guys. Yung sa manang door nga na ingana mana yung screen di ay salamat di kaso di mambiwa pa na mahipo sa mga kuan guys kay kura lagi na may mga lubi diha nga kinudkuran kay si Papa Eddie sa jupud ni kuan sa jupud ni duty. Ano itong screen nga nga ni man gilak di ay so nga ni man siya gilak di ay siya mo di na kabuka di na siya muhapak guys kay ang nice ka siya og kuan kani mahal ko ning ganing bakala ni unsa ni siya kaysa hong amo guys kuan ra siya kanang murag alamri ra ba nga ana-ana ba nya og kuan mo kusog og hapak kani siya di siya mo hapak pero mo close ra na siya. Ay salamat sa Ginoo kay na kuan ra jud ko nahangman ra ko panindaran sa Duha pa wa pa ila city na hurot naghang sudan guys na nice ka jud siya ang variegated nga gabi-gabi. Unsa man niha nasunog man ni. So balikan pa to na kuan guys isa ka. Musta maning akong mga langga diha? Hani, ili. Up hili up. Up li. Lili up. Psst. Up li up. Panglabahan ba kanini atin yang mga habol naman sila yung mga habol guys kay ug muuwan. Luoy pud sila way habol. Lili. Leo. Lili. Walang tago mas lilis ilawom. Ili up. Ano guys, nakahimo na ko upuan guys. Avocado nga ice candy. Kay nahurot pa ng upuan guys. Ang giduhan ni siya kay halin magulis siya guys ha. Sa kakaldirok ito ang buhat. Ito na siyang giluto pero lami ka ba. So duha man ni kakaldero guys nakahimo jud ko 100 ka buok. So ano siya giihap. Ganahan sila dani avocado. So wala to guys kay magluto pa ko og Bicol Express kay ang pagkaon ron sa trainer sa kuan mga dancer sa among purok. Diya kami may nakatuka ron sa pagkaon. Sabon na guys, kaya dali ko luto namin Bicol Express kay kuan among pagkaon ron sa among grupo sa trainer sa dancer.
para sa pista. So sa among grupo sa Purok. So, upat na sila ka kanin guys. Yan na guys ang tulang Bicol Express. So yan na guys ang tulang Bicol Express para ni sa mga trainer.